Temporaryo nga gibutang sa evacuation center ang 22 ka mga pamilya nga naglangkom sa 96 ka mga individual o mga giyog daw ang ilang panimalay sa sunog nga ditabo sa barangay Damot, lungsod sa Tudela, Misamis Occidental. Gipayag ni barangay Captain Rinaldo Banday nga dako ang iyang pasalamat sa mga tao nga mitulong og tabang sa mga biktima sa mga sunog nga iyang mga katawhan. Gani sila sa barangay nagatang usab og nanalig tabang sa mga gamit sa panimalay. Saglit wala may nasalbar nga mga butang nga mga nasunugan og mapasalamaton kini usab sa lokal mga gamana sa Tudela nga dayon bitabang labi na sa mga nabiktima sa mga sunog og sa mga individual nga wala magpaila nga bitabang kanila nga mitudol og tabang. Gani sa nakalabay nga adlaw no sa mga pargika sa parokya ni San Lorenzo Ruiz ang gabiadto sa mga nasunugan sa mga nabiktima sa mga sunog sa nakalabay nga adlaw dala ang mga hinabang sinina og umapang mga tabang alang sa mga nabiktima sa mga sunog. Duga pa ni Kapitan Banday nga ang nagunang panginanglan nila karon ay labi na sa mga gamit sa mga bata, labi na ang mga school supplies kay mga bata wala man maka-eskwela kay nahurot man og pagasunog ang mga gamit pang eskwela. Busa na duktong usab ang mga kapitan ngadto sa mga dunay malubog kasing-kasing nga magkatabang sa mga nabiktima sa sunog labi na ang mga kabataan. Sir, nga mo ang mga residente napiktan sa sunog na sila gibutang nako sa kanang evacuation center facility. Sila diha pero pipila lang na diha nagpuyo kay ang uban ana na silang mga igsoon kung mga parente ang wala yung may kasakan wala yung gibutang ang tulo ka pamilya. Okay. Ang lokal na paghabanan sa Tudela murag nakahatag na og tabang nila kap. Unsay ginahuman pa nimo unsa mga tabang ilang gipabot diha unsay mga panginahanglan labi na sa mga napiktahan sa mga sunog. Ang atuan lungsod sa Tudela kauban sa among landong mayor, vice mayor ug mga sangguniang bayan nakapadala na sila diri mga goods o katong mga voting para sa mga galamiton. So ang kulang lang diha karon kailangan mga panginahanglan kung maulaw mo istorya sa kinadaghanan tungod kay panginahanglan magid pud ni. Ang problema panty bra o brief kulang yun no? So sinina lang yun mga sinina nila no Sinina, panginahanglan o ang mga kitapot lawas ba di ilang kuan lawas wala sila nakuha kaya itong panahon na manggod pagsunog atong Sabado dili tumuwala sa kung magkulang manggaling sa alas 10 mga pila na lang ka minutes. Pagkuan nila kay simba man pud sa ilang tinuhan nga piniling nasod ang uban adto behedor utanon nasa Clarence sa Urukita sa Tudela otong wala kay mga tao sa kabalayan. Pagkasunog wala iya moy napunit sila bisan gamay sa ilang mga utang tungod sa pag-ulbo sa kalayaw nga di na namo makaya og tabang. Wala miya moy kinanakit sa tuang bumbero tungod kay layo kayo ang among area dili makaya no. Di basta-basta maabot dayon. Basta-basta maabot diha dayon og nami mga request tungod kay last barangay sakop sa among lungsod sa Tudela Misamis Occidental na himutangan sa among ang barangay Tunggunam. Yatagan kayo no pagtagada sa kapitan nga mapasalamaton kini sa mga bitulol og tabang sa pagkakaroon sumapa ni Kapitan Banday nga temporaryo sa nga paimutang diya sa evacuation center ang mga nabiktima nga mga pamilya sa sunog o sa pagkaroon dili pa pamalikod ang mga nabiktima sa sunog o kung wala pa usay mga gamit nga posibleng makapabarog sa ilang mga balay. Gani ang barangay nangita na usab og lugar nga posibleng kabalina sa mga nabiktima aron nga mamahimong hamugaway o diya ang lugar nga dili sama sa mga lugar nga dapli sa dalan nga may posibleng makahatag usab og risko sa mga nanimuyo diha sa disgutan nga barangay. Sa pagkakaroon pagkaon usab po na panginahanglan nila. Usa sa panginahanglan ng mga pagkaon pagkakaroon ikaduha ka adlaw pa man. Salamat kay sa mga katawhan nga nang apil og pakiramay sa paghatag nila sa pagkuhan sa mga tao na sila gipanghatag no pero una pa may mga sobra-sobra diha mga kita sa atong ubang mga kaigsuonan na mga kaluoy malihog lang po tabang kinsa tong mga mga farmers na sila tanan kapitan o kasagara na din nasunugan. Yes sir. Kaya mo may panginabuyan ninyo diri sa Tunggo mao mga mag-uuma dayon usa ba sila pabalikon pa ba sila og puyo di napita. Magdepende sa magdepende sa ilang kaugalingon. Mubalik sila dito, wala ko mahimo. Pero gabi lang
session namin, nag-allocate namin yung yuta mga para paulian ako. Di Barangay Kapitan Rinaldo Banday atos maginabi sa DX News Team diya sa Barangay Damot Lungsod sa Tondela, Misamis Occidental. Samdang sa kamay no sab di sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection gipahayag ni Senior Fire Officer 4 Rolando Datoy ang Municipal Fire Marshal sa Tondela, Misamis Occidental nga sa investigasyon nga ilang nasuta nga nabiyaan nga giluto ang ginugdan sa pagdilaam sa mga sunog tungod kay bata man ang nagdigamo o gibiyaan na posibleng natagak ang sunog hinugdan sa pagdilaam sa mga kalayo o paspas kining bisaka sa ibabaw nga bahin o kuno asa dagang pa mga balay ang mga kalayo nga nibutang tungod sab sa kakusog sa hangin o tungod sab sa gilayon sa mga lugar dili basta-basta magabot ang fire truck tungod kay 20 kilometers sa gilayon dili gikan sa ilang fire station. Busa pag-abot nila sa lugar na kadang mga balay ang naugdaw apad papasalamat usab sila nga walay mga na-injured o mga nakabsad dungo sa mga sunog o mga balay lamang ang mao'y nangaugdaw. Busa alang dini naghangyo kini sa katawhan nga doble ang pagkamampigon aron dili mabutang sa peligro ang kinabuhi ilabi na ang tagsa-tagsa ka mga panibalay o dili biyaan kung magluto dili sa magpatakaw labay sa mga upos ni Rilio Bampa mga inugdan sa sunog. Ani ang payag ni Senior Fire Officer 4 Rolando Datoy ang Municipal Fire Marshal sa lungsod sa Tondela, Misamis Occidental. 15 years old siguro na nakikay siya tapos nilaan sa silingan natapat na report may witness na kayo nga uy Jansel ang kusina niyo kapiti-piti na pag-adto na po na kayong kalayo so manang na so ang buhok lang sa mga tars ko nakakita itabang lang sila ko sa mga gamit sa mga nasunugan ang bagay doon lang tripod o wala ko nakita sa nag-likod pero kung sa tubig matita so wala niya mapulang suso sa hangin init sa dito wala gila matita kaya parang usamit magsigi ulan no? Dito hanggang doon wala kayo ulan so luhoy ang mga kaya dito so sa lahat po dito kung saan ka sunod kayo ang mga kanina dagan no? So gahapon balik may dala wala matod kailangan po isa kung kumalay ka public pamilya so ang number one ko na sa mga hygiene underwear no? Sa kinahanglan nila wala dito sila mga underwear so wala natin dito sa barangay na unta sila ng mga kuwan sa pamilya o sa mga sizes basin ba o na muparik ang mga underwear at least dili po ako no? Igor ako sakto napaso ka pambata so bayo nila si anak ganun sa pro natin kung nalang masikin na dito siguro sa mga nasunugan dito sa mga jante na walay bag, walay papel, notebook no? Mo tayo sa mga gari-gari buntag ako po ikaw sa mga flag ceremony na mga isa sa kinahanglan no? Alam sa ipila ang sa dami sa aming initial investigation ikabot ko siya 200 pero initial ko siya no? Pero mabalik may bukid na po ang magkuha may sa uban sa engineering department ang magkuha din mo damios sa mga area yung engineering nag-company ka sa ilang abo sila yung competition sa moto na so kung lang mag-focus doon lahi naman ang kong luto sa kuha so masaka kami rin balik sa bukid so masuka dito damios sa maong kitabo so far tuloy sa Diyos sa mga kitabo wala rin namatay wala rin injured so wala rin siya siguro ang tulong ko ito sa katayuhan na laminaw na mag-amsing ita sa mga panimalay labi na sa mga light materials no? Example natin mga bata sa mga lighter o posturo sa taguan na dili dilaas mga batang gagnay no? Kaya susama sa tabo sa una sa mga bulan kasi tabang na mga bata na asunod kita then alam po sa uban
Kung nagamit ang mga kurente, ako lang ikaw yung primang nung nga, punta, umulakay pa, sa tanimalay, at maging ang breaker o plangka, o safety at tanimalay. Kaya, kung sa ako nga, umusunog, wala tayo mabalikan na dalat, no? Ang atimi kamay sa unang informasya sa Tudela labos sa paghatag ug pagdagan labi na sa investigasyon nga pagawas gika mismo sa Bureau for Protection Tudela Misamis Occidental og ang mga biktima sa sunog din mukabat kadto sa 22 ka mga pamilya. Alang sa DS, din sa Mansuga Bala ang radyo sa Simbahan, W. Manuel Aron Kinney Sr. Danang sa nagbayan.